Sayo pa lang sa alas 5 sa buntag, naglinya na ang mga lolo o lola alang sa pagdawat sa 3,000 pesos nga quarterly cash assistance for senior citizen dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Mukabat sa 271 million pesos ang gigahin sa kagamhanan sa Dakbayan alang sa kapin 90,000 ka registered senior citizen. Sumala pa ni April Ibon, barangay health worker sa Barangay Guadalupe, nga kapin sa 6,000 ka senior citizen ang natala sa labing dakong barangay sa Dakbayan. 6,367. Yeah. Sa patuloy. Ang bedridden is more than 300. Kunya ma'am, kisa may muhatag aning cash assistance sa mga bedridden? Ang ato asad gihapon kay ang taga-Oscar nya assess ang barangay. Mag-house to house man na sila inigka nila. Adto na lang sila maghatag sa balay sa kanang mga bedridden. Dugang ni Ibon nga alang sa wala makakuha sa ilang cash assistance sulod sa tulo ka adlaw, mamahimong mo diretso sa Office of the Senior Citizen Affairs alang sa pagdawat sa ilahang hinabang nga makuha kutob sa Marso 29. Kasamtangang gipahigayon ang cash distribution dinhi sa Barangay Guadalupe alang sa mga senior citizens sa maong barangay. Gani inyong makita sa akong likuran ang mga lolo ug lola nga naglinya aron sa pagdawat sa ilang 3,000 cash assistant gikan sa gobyerno. Di sad angay mabalaka ang mga senior citizen kung sila'y kuhaan og hulagway dayong dawat sa financial aid. Gibutyag ni Chris Duran sa Department of Public Services nga gawas silang documentary og record purposes, paagi usab kini aron malikayan nga magdoble og claims sa mga cash aid. Na one time morning amo ni siyang giinani gibuhat nimo na one time nga nahitabo gina sa mua pero natungod sa pictures nakuan ra nga dili siya ka-deny. Nakasayaw na lang sa kalipay si Nanay Rosita Scorpion human nadawat ang iyang cash assistance. Mapasalamaton sab si Nanay Rosita og Tatay Marlon sa ilang nadawat og planong gamiton kini pagpalit sa maintenance og sa pang-adlaw-adlaw nga konsumo. Karon pasalamat ko sa nag-sponsoran nga nakadawat pagyud ko karong mga panahona. Kay ang pagtuon ako karong panahon na di na ko makadawat. Urag paminaw ko, magkinahinay na ko kamang sa kaminte. Apelyido Teryo. Kining gihatag nila nga mga senior na mo every 3 months. Maera rapor ni sa mo ang maintenance. Kunya, mukaon po ta ginagmay. Puro budget na lagi din taon kay senior naman among gisaligan. Gibutyag sab sa OSCA nga mopahuway usab sila sa distribution sulod sa duha ka adlaw sa Marso 30 ug 31 isip pagbalaan sa Semana Santa. Morisyum ang pagpanghatag sa Abril 1 hangtod 4 sa buhatan sa OSCA sa Cebu City Hall. Kini si Jeeper Largo alang sa My TV Cebu.